Bukton pa imo ha. So, abi ni mami. Ako, usa ko ka bodybuilder. No. Bodybuilder. Pag undang ako bodybuilder, body odor na ron. Kahumot kaya po kayo. Ay, so, ika ba, dugay na tan silingan miga ba, pero abi ni mo no, si kung saan pa nimo og tintal-tintal ako, sus niva. Gahi Sure, gahi diba? ko maibog oy. Sure, di kami gum. Sige, pakita natin ka ani o kini. Di gyapon ka. Ay, so di mo no. Ay, sus. Kumuan ka ba? Ay, si John ko kiliso nagmulihok. Dili pwedeng mo isang gamay lang migo. Ay, sus, di nyo pwede mo ambit miga. Sus. Oh, ay, miga. Yung bakla. Oh, sus mo ayaw. Ayaw to nitog yan. Sige. Abi ni mamiga. Si kung sao pa na ni mo dyan, pabiga-bigaan ako, so di lagi ko matintal. Samtaw ko. Kapihasan kami go oy. Abi ni mo. Sus, abi na di. Hindi ko isiboy, oy, naun sa taong ka. Masigi kag biga-bigaan ako. Kay mo kung dili ka isiboy mo gani nga ako na lang mo duol nimo ba aron. Ay madad ti ka kay gusto mo ikaw lagi dito ako mabana lagi. Alo? Sus, no. Dugo. Masigi pa yung gunit. Ayaw pa ginano, oy. Makita ta sa mga mga silingan diri, abi lang. Uyab-uyab na ta. Sus, di sa kong inana ka. Kuan ay. Sabiin ang mga silingan migo ay nagtagda ng mga silingan. Nimo. Ang atong tagdon ang ako ang gugma diyan nimo ba? Jesus, gugma pa rin mo. Inunsam ta. Ako, mangita sa kong kalibil sa kong pagkagwapo. Nga dili wala akong kagwapa, wala din ning libre sa imong kagwapo. Grabe sa kami go oy. Abi ni mo, no? Jesus. Sigsawa lagi ni mo lagi. Di lagi ko badani mo. Ano sa? Uy migo, kitang si mo alimpatakan nga. Ako rin makaampo nimo. Ako ra. Sure ka? Sure jud ko. Ako ra buhaton ako ang tanan aron maangkon ti ka. No, sa grabe yun. Jesus, ginoo ko. Sus. Sus, kagino ka. Bawlang. Gani. Ay kapat anan ni. Ayaw lagi, ayaw. Di, gusto ko kung mama mo hikap, ani? Sus. Migo. Sus, pagpuyo, oy. Nusa ka. Tungod mo pag ayaw na ko, hawa dahil, mangihi ko. Nusa. Si piga. Tay. Adto gid lagi padong sa kalibunan lagi. Adto dito mangi ako aning unhan, ako aning lipton. Aron makita jud ako ang iya. Bawlang. Tuon ako. Sabay, tuan na jud pitulon bi. Wala. Ito. Nagtangtang ng yun. Mauna gid ni akong gipaabot ning makita na ko ang iyahan. Junior. Kalami sayang ihi. Parat-parat init-init. Ano di ang lami sa ihi di akong migo di ay. Unsa mo gid? No.